Mayong utusugbog sa mga nagsunod ng among pagsibiya. Lunes karon Agosto 10 tuig 2015. Kini si Joy Sandoval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Driver sa wing van nga nidaro sa pipila ka mga sakyanan ug nipatay sa usa ka pastor niadtong Sabado, mipadayag nga wala niya tuyua ang maong aksidente. Si Nelson Isubal kinsa driver sa drop side van nga nawad anong kontrol sa iyang gimanehong sakyanan nga mao'y niresulta sa aksidente sa barangay Kanduman, Dakbayan sa Bandawe, nagkanayon nga iyang gibuhat ang kutob sa iyang makaya aron lang malikayan ang aksidente. Ang brake sa drop side van nga mao'y gimaneho ni Isubal nikagar sa dihang niagi siya sa usa ka bangilid nga bahin sa dalan. Tungod niini gipasubay sa driver ang van kilid sa daan aron malikayan ang ubang sakyanan. Apan naigo na hinuon sa truck ang napulok ka mga nagkalain-laing sakyanan ug motorsiklo. Patay sa aksidente si Manulet Subang, usa ka pastor ug basketball coach sa dihang nilabay sa gikan sa iyang gimaneho o nalabay siya gikan sa iyang gimanehong motor ug naligsan sab sa maong truck. Laing 8 sab ka mga tawo ang naangol sa aksidente. Si Isubal nangayo og pasaylo sa tanang naapektuhan sa disgrasya ug daw sama sa ubang mga driver sa dagkong truck, gi-check niya ang mga brakes sa iyang gimanehong sakyanan ug wa siya magdahom nga mag-malfunction kini. Si Isubal kinsa voluntaryong nitahan sa kapulisan, miatubang og mga kasong reckless o muatubang og mga kasong reckless imprudence resulting to homicide, multiple physical injuries ug damage to properties. Pag-asa, mibutyag nga ulanon ang kasagarang mga parte sa Luzon ug Visayas karong adlawa tungod sa southwest monsoon o hanging habagat nga mao'y padayong nakaapekto sa nasod. Ang southwest monsoon mao'y nagpasulabing wind system o matang sa rain season matod sa Pag-asa. Sa latest update sa Pag-asa kaganinang alas 11 sa buntag, matod niini nga ang habagat gilaumang magdala og pag-uwan sa Metro Manila, Ilocos Region ug mga probinsya sa Mindoro, Palawan, Cavite, Laguna, Batangas, Bataan, Pampanga ug Zambales. Ang mga nahisgotang lugar giabisuhan sa Pag-asa nga magbinantayon sa posibleng flash floods ug landslides. Samtang maapektuhan sa hinay ngadto sa kasarangan nga pag-uwan ang Western Visayas ug ang Northern ug Central Luzon. Giawag ang mga residente sa maong mga lugar nga magbinantayon sa posibleng pagbaha ug pagdahili sa yuta. Sigon sa Pag-asa nga kasarangan ngadto sa kusog nga hangin ang mohuros gikan sa habagatang kasadpan ang magpasulabi sa Luzon ug Visayas ug kasarangan ngadto sa kusog nga pagbawd ang masinati sa kadagatan sa maong mga probinsya. Davao City Mayor Rodrigo Duterte padayon nga mibahad batok sa mga tawo nga nagpaluyo sa illegal nga drugas. Atubangan sa mga delegates sa First International Breastfeeding Conference ug Third Breastfeeding Congress nga gipahigayon sa SMX Convention Center sa niaging Sabado, wala naglipod-lipod si Duterte nga miangkon nga kun siya mahimong presidente sa nasod ug mag-atubang og kaso, siguraduhon niya nga dili kini korupsyon kundi murder ug genocide tungod kay desidido siya nga limpyuhan ang nasod sa illegal nga drogas. Nagkanayon si Duterte nga sugdan niya kini sa 30,000 ka mga drug lords nga mao'y responsable sa nagkadaghan nga mga drug addicts sa nasod nga sa iyang bana miabot na kini sa 3 ka milyon. Gibutyag usab ni Duterte ang wala paghisgot ni President Benigno Aquino III sa problema sa druga sa nasod atol sa iyang State of the Nation address. Mingon si Duterte nga ang problema sa drugas niabot na sa punto nga nahulga na ang seguridad sa nasod. Canadian national runner patay atol sa fun run. Si Lea Kapuyan sa detalye. Namatay ang usa ka 52 anyos nga Canadian national runner atol sa fun run kagahapon sa Cebu Business Park nga gipahinungod unta sa usa ka triathlete nga namatay niadtong 2012 Cobra Ironman 70.3 Philippines. Si Anthony Dean Borg giatake sa kasing-kasing samtang misalmot sa 12 km R399 fun run. Si Borg daling gidala sa Emergency Rescue Unit Foundation sa ospital apan dead on arrival na kini. Niadtong Agosto 4, 2015, ni-post pa si Borg og comment sa usa ka artikulo nga naghisgot sa epekto sa ultramarathon sa kasing-kasing sa mga runners nga nag-edad og 50 pataas. Matod ni Borg, mas maayo pa nga mamatay siya nga nagdagan sa usa ka ultramarathon kaysa maglingkod siya nga mabalaka sa mga butang nga mopatay niya. Yaya Kapuyan, Sun.Star Pilipinas.
Ug ani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod. Had your dose of Sun.Star News? Good news! Sun.Star's e-paper has a 7-day trial version. You can now check on the recent headlines on your desktops, tablets, or smartphones. From the hottest news to the latest updates on any publication. You may register with the following steps. First, go to the website www.sunstar.com.ph. Click the e-paper button at the upper right corner of the page. Click the subscribe button of the new user icon. Fill in the required field of information for registration. Once you're done, don't forget to mark the I have read and agreed to the terms of use and the privacy policy. Click Next. Step 2 will let you choose your type of subscription. Since you're subscribing for the free version, click on the Sun.Star Cebu free trial. Click Next. The end of the registration will lead you to the page of today's headlines. Enjoy your 7-day free trial subscription. For more information, visit www.sunstar.com.ph. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want.
If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes my Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy my Sun.Star. Thank you! 10 high school teams, 7 college squads, 2 divisions, fighting for the championship crown. Who will reign sa Southfed 2015? Watch every game live at www.sunstar.com.ph. Visit Southfed@sunstar.com.ph to get the latest updates. Mga kabisnak! Ania na ang atong magazine! Bisnak! Kabisnak ato ani gikan sa mga tanhang tod norte. Isan asa, mapadpad, bisayang dako, makalupad. Mahigugmaon, matinahuron, matinabangon, mapasigar buhok. Bisayang dako, ehemplo sa maayong lumulupyo. Ani anabay, ato ni bay, original ni bay, Bisnak Magazine ni bay. Ang Bisdak Magazine mapalit sa Newsboys ug sa inyong suking tindahan. Samtang sa nagpadayong basketball game sa CISAFI 2015, UV Lancers 3-0 na. Sila kapuyan sa detalye. Ang 10-time champion UV Green Lancers nisakmit sa ikatulo nilang sunod-sunod nga kadaugan sa nagpadayong elimination round sa CISAFI Basketball Tournament. Ang UV nipildi sa University of UC Wbmasters 77-62 kagahapon sa Cebu Coliseum. Ang UV nagkupot na karon og 3-0 nga winless record, samtang ang UC nahagsa sa 1-2. Ania ang uban pang resulta sa mga duwa kagahapon. Ang mga replay sa CISAFI basketball games makita sa cisafi.sunstar.com.ph/replays. Leia Kapuyan sa Balitang Sports. Pagka-kuyap ni Yaya Dub sa Eat Bulaga, dili scripted, ang hinungdan sa Showbiz Chika ni Crystal Clemente. Eat Bulaga host Maine Mendoza kinsa masikat sa tawag nga Yaya Dub nakuyapan sa set diha sa ilang August 8 nga episode. Sa dihang nagtuwang tanan viewers nga scripted lang ang maong panghitabo, giklaro sa noontime show og mismo ni Yaya Dub nga dili scripted nga nakuyapan siya. Matod sa host nga sukad pa daw atong buntaga, lain na iyang pamati apan tungod sa kabisi sa ilang preparasyon sa episode, wala na siya katumar sa iyang tambal. Ang maong episode mupakita unta sa kasal ni Yaya Dub ug sa alter ego ni Jose Manalo nga si Frankie. Apan sa dihang nagportray na unta sila sa ilang eksena, adto na nawad-an og panimuot ang host. Matod pa ni Frankie nga ni hunghong na lang daw si Maine niya og kuya nangupot og maayo sa iyang braso og didto na nakuyapi. Ang Eat Bulaga Facebook page mi klaro nga tinuod jud ang nahitabo kang Yaya Dub apan na okay na kini human gidala sa balay tambalanan. Ipaambit sa bang host nga okay lang siya human sa paghitabo dihang iyang gi-share ang usa ka hulagway sa Instagram nga ang caption miingon, "Alive and kicking pa siya." Crystal Clemente alang sa Showbiz Chika. Alang sa uban pang Showbiz Chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. I-follow pod mi sa Twitter at Sun.Star Showbiz. Sa Lotto results, walay nakadaog sa mga premyo sa 658 Ultra Lotto o 649 Super Lotto ato sa mga bulang kagabi. Bulahon unya ang 655 Grand Lotto o 645 Mega Lotto. Ani ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Mosunod ang kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita.
dinhi natapos ang atong mga balita karong adlawa. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang among mga updates sa Twitter at Sun.Star Online ug sa Facebook, Sun.Star Pilipinas News. Kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas.